What time is it? It's wobble time. Time na para magunahuna. Naa sa ng mga utang, gay mo ba na mabayaran? Sara naka-wave sa bangs na natas Unibil. Adi ara atong helper usay chuyni pero wobble na nga chuyni. Adi ara giandam ng lamisa, gibrasan gilimpyuhan na kay nati pahigdaon drawn niya. Ay, atik-atik, bisag mag-init, lagi na silang Ay tubig. di ara ay ang ostrich ay nga mao atong pahigdaon dito ay be dire be ostrich sigpuan na kay basig makita tas tagiya na dali ah. Ako yawa, igor ka pa katog des planggana ba, automatic, Awa na? na, kusuga mo kunis-kunis mga wobbles yun ni Belo. Kalma ra kay ba? O di rin na, ipangandam na taning mga lamas, diri nga mga salin. Ako yawag mga lamas, mga ginamit ra ba, naara das bay, ba, automatic, ba? Automatic na ipangransak ra na ipangsuros bangag diha. Pasok sa banga diretso ba kanni o isod buta ni apil ha. Suga mo kumo to. Aw tarungan nagsudi, ha? Ano nang ipasudod tanan ba? Ayaw na ng puti. Aun sa pamanday ay pasuta ng puti ay kanang asin ba ahos ba isuta na. Simple lang na to mga ingredients ya pang wabol na nga mga ingredients dira ahos, luya, sibuyas dahonan og bombay aman na daog na automatic. Kaning luya o nga pag naaging pista pa ni o ato ni isud og apil diha kay wa ni gamit diri. Ara o sod na. Ay hayaw na nila mas daan ba? Ayaw to niya tata do, pataka lang kag sudi, ha? Aw man na gwapa na kayo mura nagtsuks-tugo og Mr. Limpo. Gwapahan pagkatimpla o. Mr. Limpog, choks tugo, oy, baka naman. Unya, butang nga to gamay og dinugmok. Ibutang das bangag. Okay kayo maorti magdag timpla diha. Butang nga ra gamay ba. Ug kaning plus nga tangad nga gihimong liquid si Suning, tangad ra na siya. Mao na siya naliga na to diha. Murag sobra ra kabikangkang atong ostrich da. Atoan ning pahinambidon be para sakto kay skawa aba inig sod inig lunod ani ba. Kung si ostrich ba, klarong oryo na na. O di ara bangagan na nagamay diha nya ato na ibutang ang paa diha para dili siya mausik ang mga ipang timpla dira ba. Ah, kuyawa mo nagsintipid, oh, mura man nagsintipid og buhok. Sa banoy na, apa man ibangag, at ako bagbangagan ay, murag dili naman na V ng ostrich sana. Bahala na okay na na ato napahira ka city oy. Nakatangad na nga galikot si Suning. Asiti man lagi. Adi hara, maayo gini usa ka wabol jo kay kinakaibaw nas dagan ba kung unsa yang buhaton ba. Ana, gyud para inig human ani ransak ni human na yon panglimpyuhin na daan ay pang sura sako diha. Gusto ko makaw ka marmaro, pang sura sa ako Aw tanan. di ara sama sakyan na hindi maandar kung may krudo na agi ni krudo. Ang ay man ni parisa ning ostrich. Ostrich plus krudo, automatic ransak diretso. Yara ang mantika niya tata ato ning kuhaan gamay dili na signi may bawaan nga gamay ra gikuha oy pilara. Basta wabol, wala ginay usik. Ama usik dra ang balhibo rag ko. Pwede na ni imasa, pwede na siguro ni ilunod taning minasa. Oh ha? Alam niya sa tingog, oy, mura man ang taligsik, oh. Ang ayan na piti-piti na po do, ang ostrich na to diha, oh. Tinuod oy okay kayo oh dara chuyni nga wabol oh. Unta nagpaabot to sa ostrich nga maluto inom sa tagkrudo. Pasandi na sa diha, wala man may labot. Pasandi lang na good, ara na diha good, wata lang na. Adi araw piti-piti na po do murang nataligsik na po do lami astingog oy wapapig na maluto ha pero nagpanilap na mga wabol nga chuyni diha. O kaligo asa na diha, may manok ba naligo? Ikaw naligo ka? Aw kaligoon dring mantika, siya arog di mawagtang hangga. Sige ka no, kaligo ko na. Adi hara, gibali-bali na okay na kay ni pwede na natuhaunon ka diyot. Unyar na una, oy, gahi ba kay na? Ostrich ba na? Allah ha, kaligo asa na nagmaayo, oy, naon sa katapulan, manim trabaho ni wabulan. Kaligoon sa tuning mga 1, 2, 3, mga tulo ka tuig siguro para humo kay paano to crispy kayo ba. Oh, tarungan nagbali dra, igo kaswana ko, bali nang naon mo, tarungan nagbali. Kana, alsa ang tarong kasi mayabo na, ote bakaon na ron. After 1, 2, 3, mga katulog adlaw siguro sakto na okay na. Kuya wow, mura ka nag crispy oy, crispy chicken ba ostrich di ay. Og diri na sa kani aktuha ato na ning ikuan ang iyang sarsa. Ilunod ta na yung tinimplahan diha nga tangad nga liquid si Suning. Atas ni humulan gamay kay murag daghana pagmansa oy. Unsay mansa ba? Unsay tuo nimo sa nina? Ay mansa? Oh, mix na ni gamay ning chlorine para lami kayo. O agi ng ostrich sa balay takong mo toy. Na okay na gamay, crispy na gamay, saktos kaligos mantika ba huwag tang hangga na. Atong sinaligan, ang tubig sa uwan, paako na po na sa rumbuang ron. Awa, daan palagi ko, kuya umdag pa ako.
Wabol. Og i-mix lang na to ang tubig sa uwan para limpyo ba kaya itong ostrich diha. Okay kayo. Okay o kayon gamay. Ready na ni. Hindi na kagahi pala ano na malaktay mo ostrich daw tanawa gani ala sabi mo mansaan na oy. Takuban tanis planggana para siguradong lata gini na paabot aw hinoon anadam ta magpaabot pachuy buta ginagmay aron in gwapo ba hartar bag ilong kaning sticker nga maak ato may ibutang sa tong bantak para tukob kay bakasi ba tarungan papilit kauto ka na choy ni after 365 days okay na lata na tong ostrich. Yawa wabol nga chuyni o tabang-tabang din no abi kay hapit na luto ay kaya zani chuyni. Ready na? Okay na, ready na ni. Pwede na ni ransakon sa mga choy ni letter ni Ron. O nga no na chuyni naman ka din ani ka wabol di ay. Adi araw, gara-gara murag wara ini to. Ay balik ha. Daon la gara-gara Ani ready na ni ato ni pangusgan gamay be. Butang na ni sa lamisa be para choy ni og wabol ransakon na ni ba. Hala oy kani hit magbahaw diri dapita oy pero okay kayo dili na nanid ang bahaw. Tara ay mao ni sinaliga no. Ako yawa pinamerkano gininuha no puro protein ba. Chicken. Og sa kaning aktuha, ready na ni kunis-kunis sus mga sugi diri ron. Ubay-ubay rin mga sugi diri ron. Hala oy bago pagita ng ingong gikunis-kunis awan oy bukong na rin nabilin sa ostrich ato diha. Okay na importante nga ang ato ang ostrich dira naluto og tarong humo kay lami kay tanawon no. Ano ngisi ng wabol kumpiyansa ra kayo nya ra wait lang wait. Isitag balik be. Wabo lagi pero ostrich.